ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Karon gihimo nato ang misa nga naghandom sa gibuhat nga unang misa sa atong Ginoong Hesukristo didto sa katapusang panihapon sa wala pa siya magantos o malansang sa krus. Atong iampo nga unta ang kaning atong kasaulugan mo abot gyud sa atong kasing-kasing o makapahimo natong bag-ong mga magtotoo diin ato sad nga ilansang ang atong kaugalingong mga sala diha sa krus ni Kristo. Ug dawato nato siya isip pagkaon nga naghatag og kinabuhing way katapusan. Karon sad nga misa naghandom sad ni sa pagkapari ni Kristo. So yampo sad ming mga pari, Father Bensip, ako ug ang tanang mga pari nga mahimo ming matinud-anon sa among katungdanan, responsibilidad isip mga ordained ministers. Nya hinumdumi sad ang inyong kaugalingong pagkapari kanang gitawag natog the royal priesthood of Jesus. By virtue sa atong baptism, kitang tanan niambit sad sa pagkapari ni Kristo. Ato karong hinumduman o hinulusulan ang atong mga sala. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako uyamot sa huna-huna, sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Yo
Magampo kita. O Dios among amahan, ania kami nagkapundok aron makigsalo sa panihapon nga gihikay sa imong bugtong anak aron pagpakita sa iyang gugma. Iya kining gihatag kanamo sa hapit na siya magpakamatay o gitugyan sa simbahan aron sa ulogon ang bag-o og tunhay nga sakripisyo. Nangamuyo kami nga dinhi ning Eucharistia, makaplagan namo ang bug-os nga gugma ug kinabuhi. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios, hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon sa Exodo. Ang Ginoo miingon kang Moises o kang Aaron dito sa Ehipto. Kining bulana mao ang unang bulan sa tuig alang kaninyo. Ipahibalo sa tibuok pundok sa Israel nga say kanapulong adlaw niining bulana kinahanglan magpili ang kada tawo og nating karnero o nating kanding alang sa iyang pamilya, usa ka mananap matag panimalay. Kung gamay ra kaayo ang pamilya ug dili makahurot pagkaon sa usa ka mananap, ang usa ka mananap tabangan pagkaon sa duha ka panimalay nga managsilingan, mag-agad sa gidaghanon sa napuyo sa matag panimalay. Bahin-bahina ang mananap, sumala sa makaon sa matag tawo. Kinahanglan nga ang mananap walay daot, laki kini og nagpanuigon og usa ka tuig, mahimo nga magpili kamo karnero o kanding. Lami nga kini hangtod sa ikanapulog upat ka adlaw sa bulan, nga maoy panahon nga ang tibuok Israel mag-ihaw mga mananap pagkagabi. Unya magkuha sila dugo ug ipahid diha sa mga marko sa pultahan ug sa ibabaw sa pultahan sa mga balay diin kanon ang mga mananap. Niadtong gabiuna aslon ang mananap ug kanon uban sa pan nga walay patubo ug sa mga utanon nga pait. Ingnan ninyo niini pagkaon, magbakos kamo, magsulob sa inyong sandalyas ug magkupot sa inyong sungkod ug dalian ninyo pagkaon. Mao kini ang kasaulugan sa pagsaylo sa Ginoo. Niadtong gabiuna, suruyon ko ang Ehipto o pamatyon ang mga kabangulangang anak lalaki sa mga tao o mga panganay nga laki sa mga mananap. Kastigon ko ang tanang Dios sa Ehipto, ako ang Ginoo. Ang dugo mao'y ilanan sa mga balay nga inyong gipuy-an. Inig kakita ko sa dugo, sayluan ko kamo, ug walay kadaot nga moabot kaninyo, inig kastigo ko sa Ehipto. Kining adlawa, mahimong halandumon alang kaninyo, sa ulugan ninyo kini, ug sa tanan ninyong kaliwatan, ingon nga permanenteng pangilin, alang sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
ang kalis nga atong gibendisyonan. Mao ang pagkalawat sa dugo ni Kristo. Ang kalis nga atong gibendisyonan. Mao ang pagkalawat sa dugo ni Kristo. Unsaon ko pagbalos sa Ginoo tungod sa tanan nga mga kaayuhan nga iyang gihimo kanako. Imnon ko ang kalis sa kaluwasan, ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Ang kalis nga atong gibendisyonan, mao ang pagkalawat sa dugo ni Kristo. Bililhon sa mga mata sa Ginoo ang kamatayon sa iyang buotang mga alagad. Imo ako nga alagad, ang anak sa imong sulugoong babay. Imong gilugti ang akong mga talikala. Ang kalis nga atong gibendisyonan, mao ang pagkalawat sa dugo ni Kristo. Kanimo akong ihalad ang sakripisyo sa pasalamat, o sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Tumanon ko ang akong mga panaad ngadto sa Ginoo. Diha sa tubangan sa tibuok niyang lungsod. Ang kalis nga atong gibendisyonan, mao ang pagkalawat sa dugo ni Kristo. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Mga igsuon, nadawat ko gikan sa Ginoo ang pagtulunan nga akong gitudlo kaninyo nga ang Ginoong Hesus sa gabii nga siya gibudhian mikuha sa pan. Unya nagpasalamat siya sa Dios o gipikas-pikas niya ang pan og miingon, mao kini ang akong lawas nga gitugyan alang kaninyo. Buhata kini aron paghandom kanako. Human sa panihapon gikuha niya ang kupa ug miingon, mao kini ang kupa sa bag-ong kasabutan nga gitiman-an sa akong dugo. Matag inom ninyo niini, buhata sa paghandom kanako. Kay sa matagkaon ninyo nining pan, ug sa matag-inom ninyo nining kupa, gisangyaw ninyo ang iyang kamatayon hangtod sa pagbalik niya. Ang pulong sa Ginoo.
Salamat sa Diyos. Panginoon manaag kaninyo, Manausap kaninyo. kinutulungan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Bispiras kadto sa pangilin sa pagsaylo. Nasayod si Jesus nga may na ang iyang takna sa babiya nining kalibutan na o pag-adto sa amahan. Kanunay niyang gigugma kadtong mga iya nga niya sa kalimutan o gigugma niya sila hangtod sa katapusan. Samtang nanihapon si Jesus o ang iyang mga tinunan, ang yawa miulhog kang Judas, ang anak ni Simon ni Iscariote, sa pagbudhi kang Jesus. Nasayod si Jesus nga gitugyan kaniya sa amahan ang tanang gahom, o nga siya gikan sa Dios o muadto sa Dios. Busa mibiya si Jesus sa lamisa, gihukas niya ang iyang sapaw, o nagbako siyang tuwalya. Unya naghuwad siyang tubig sa blanggana, o gihugasan niyang tiil sa mga tinunan, o gipahiran sa tuwalya ngayang gibakos. Midul siya kang Simon Pedro, o si Pedro mingon kaniya, Ginoo, hugasan mo ba di ay nga kong tiil? Si Jesus mitubag, dili ka pa karon makasabot sa akong gibuhat, apan makasabot ka na unya. Si Pedro mingon, dili gyud ako magpahugas nimo sa akong mga tiil. Apan si Jesus mitubag, kung dili ko hugasan ang imong mga tiil, dili ka na akong tinunan. Si Simon Pedro mitubag, kung mao ka na Ginoo, dili kay ang mga tiil ko lamang ang hugasi, kung dili hasta usab ang akong ulo o mga kamot. Apan si Jesus mingon, ang nakaligo na, hinlo, kung dili kinahanglan nga mahugas pa, gawas sa iyang mga tiil. Kamong tanan hinlo na gawas sa usang kaninyo, nasayo nandaan si Jesus kinsa ang mabudhi kaniya. Busa mingon siya, kamong tanan hinlo na gawas sa usang kaninyo. Kumaniya kahugasi ang ilang mga tiil, gisulo pag-usab ni Jesus ang iyang sapaw o ibalik siya siyang dapit sa lamisa o nangutana siya. Nakasabot ba kamo sa akong gibuhat kaninyo? Kamu nagtawag ka na kong magtutudlo o Ginoo, o gusto ka na, kay mauman ka na ako. Kung ako nga inyong Ginoo o magtutudlo, naghugas sa inyong mga tiil, pag hinugasay usab kamo sa inyong mga tiil, naghatag o kaninyong panigingnan, aron inyong buhaton ang buhat kong kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ikaw, O Kristo. Sa atong unang pagbasa,
himo ang instruction sa Ginoo ngadto sa mga Israelita pinaagi ni Moises unsay ilang buhaton aron maluwas sila gikan sa kaulipnan sa Ehipto. Mautong mag-ihaw sila karnero o kanding niya ang dugo ilang ipahid sa pultahan sa ilang balay, ang unod ilang isugba o tabangan nilag kaon. Hotdon gyud kaon anang gabhiona. Dalion pagyog kaon. Nya pinaagi ato naluwas sila. Ang kamatayon ni suroy sa tibuok Ehipto og makakita gani siya atong dugo nga naas pultahan iyang sayloan. Nya ang katong way dugo nga gibutang kay dili siya Israelita, patyon dayon nila ang kamagulangang anak na lalaki. Lingi ay mong tupad. Ning na gusto kang maluwas. Gusto kang maluwas. Kanang wa mulingi patyon no na. Nya gusto gani ka maluwas ato sang butangan og dugo ang pultahan sa atong balay. Ug unsa man ang pultahan sa atong balay mao ang atong saan? Ang atong baba, mata og kasing-kasing. Og karon kay wa namtay kanding dinhi ang mga baka sa disluyo naman iihaw naman tingali ito. Ingos Kristo kapoy magsige mo gihaw baka, karnero, kanding. Siya na nagpaihaw. Pag abot na niya kay ang mga Israelita nabalikan man to sila sa kaulipnan dili na sa Ehipto, kaulipnan naman sa sala. Dili naman si Paraon mo'y nag-enslave nila, ang sala naman nga mao gyud tinuod nga mo bilanggo nato kana amang sala giluwas sadta ni Kristo pinaagi sa iyang lawas ug dugo. Ang iyang lawas atong kanon, ang iyang dugo atong imnon. Mao na ni ang Eucharistia. Si Kristo nagyoy nagpaihaw. Nga ang iyang dugo mo'y atong imnon. Nya kay sakramento man pasabot dili nagyod physically lawas ni Kristo pero sabayhon sa paan og sa bino mao na ang naglihok na dinhi mao na ang gahom sa Dios pinaagi sa Espiritu Santo nga kanang gamay hostiyas nga puti nga atong kanon mao na ang kompleto nga lawas og dugo ni Kristo. Bisan asa ni ang konsagrahan diri sa pari bino man og pan, hostiyas. Ang atong i-distribute ang hostiyas nara ba say mo ingon nga alkansi mi pader kamo ra may naidugo kami lawas ra may amo wa man mi dugo. Sige kunog kaon ang inyo kanon ra ang sabaw di aspari. Dili na anaon pagsabot. Diri duha ka species. Pero tungod sa atong gidaghanon o na desisyonan ni simbahan, although na ipipila ka simbahan nga ilag yung ipainom sa ang wine, consecrated wine. Ang ato dinhi is the consecrated host. Nya kanang consecrated host, mao naman na ang lawas ni Kristo. Di man pwede ang lawas way dugo, buhi man na nga lawas. Timan ha, kanang hostiyas nga puti, dili na patay nga lawas, buhi na. Nya kanang buhi nga lawas, naa ginay dugo. Lingi ay mong tupad, nabuhi ng lawas nimo. Nabuhi. Pagkuha diag blade or dagom, tuslukang lawas niya, mudugo gani, buhi na. Namo day, namoy blade ha. Ano na, testingi. Mo na,
kay buhi man ni nga lawas ang atong gikaon, pasabot apil na diha ang lawas, ang unod ug ang dugo. Nakaron unsaon man nato pagsiguro nga kita luwason anang maong gikaon nato? Sama sa mga Hudiyo, mga Israelita, ilang gituman ang instruction. Ang instruction ba? Ilang gituman. Specific kayong instructions Ginoo. Doon na sa instruction ang Ginoo na to karon. Unsa may instruction sa Ginoo dito nila? Magbakos, magsandalyas, magdag sungkod. Unsa man na nga imahin ang instruction nga magbakos, sandalyas ng daan, unya magdag sungkod. Padung na mo biyahe. Padung mo biyahe ba? Kay inighuman nilag kaon ato, manglakaw na sila palayo sa Ehipto, palayo sa kaulipnan sa sala. Nakita unsa siya atong buhaton? Unsa may atong ibakos? Awa mo? Naana sa sulat ni San Pablo ang armadura sa Dios. Ana, ang atong sandalyas mao ang pagsangyaw. Anam dito pagkasulti, i-click lang news Google, wasa okay ba ato? Asa na nga verse. Ang atong ibakos mao ang ito, pagtuo ba to? Nya ang atong ibutang nga sandalyas, ang pulong sa Dios, aron mudasig nato paglakaw, nya ang atong taming sa atong ulo nato yung mga inana ba? Armadura. In short, ang atong himuon nga ibutang sa atong lawas mao ang tinuod nga pagtuo sa sakramento. Nya andam tang mulakaw palayo sa sala. So kung ang imong bana mao'y imong hinungdan nga makasa ka, palayo sa imong bana. Asa man ka mo padool? Asa man? Antos Ginoo. Ayaw padoolan ang imong bana. Pasabot, ayaw nagtuoan ang imong bana. Ug ikaw sad bana, ang imong sala, tuburan sa imong sala, kanang imong asawa, palayo diha. Ayaw nagtuo ana. Didto tuos Ginoo. Ayaw nagyugtuo. Nagilingay mong tupad. Ning na sugod karon. Sabat na ko na sugod karon. Palayo na ko nimo. Mana? Palayo yun. Kay masadaan ka kay mupaduol ka diha. Mo to gibiyaan gito nila ilang mga balay. Kay tuwa man dito ang kaulipnan. Ayaw, in short, ayaw pagpaulipon sa imong bana, sa imong asawa, or sa imong anak, or sa imong ginikanan. Or di ta magpaulipon sa atong mga politicians, di ta magpaulipon sa atong mga businessmen, di ta magpaulipon ni bisan kinsa dinhis kalibutan nga naghatag natog sala. Adto ra gid tas Ginoo mosunod. Mao na siya ang atong gitawag og pagkapari. Ako isipari, ang nag-ulipon ako mao ang Ginoo. Kamusad isipari, sulugoon ta sa Ginoo. Nakaron unsa may ipatrabaho sa Ginoo nato? Kung moadto na ta niya, unsa may yang isugo nato? Kung asawa ka, ingnon din kas Ginoo, higugmaa ang imong bana hangtod sa kamatayon. Amo na, musikit din kasi imong bana. Pero dili tungod kay gisugo kasi imong bana. Musikit sa kasi imong asawa, dili tungod kay gisugo kasi imong asawa. Gisugo na kas Ginoo. Unya kay ang imong bana wa naman kagusto nimo. Kadto namang inyong silingan iyang nagustuhan. Ang saom na nimo ron. Iya naman kang
Kamparuson, iya naman kang kulatahon, kay papalayaso naman kanya sa inyong balay. Mulayas ka, dili? Ha? Og asawa ka ba? Si bako lang, og naingon ana ang imong bana. Mulayas ka, dili? Mulayas mo? Naon sa mga choir eh. Kalayaso na sa... Di na ka mulayas. Nga naman, gisugo man ka sa imong amo nga mauna ang Ginoo. Di na ka mo palayo. Hangtod na gyud ka patyon. Pagpakamatay na, dili tungod kay nahadlo ka sa imong bana, o nahadlo ka sa imong asawa, o nahadlo ka sa politisyan, o nahadlo ka sa imong employer, o sa imong amo, kung dili nagpakamatay ka kay gisugo kas Ginoo. Mo na nang ingno na nimo imong bana, maging sino ka man. Unsa may sumpay? Mamahalin kita. Di na ka masuko bisan pag iya kang kulatahon. Pasabot, dili na ka ulipon sa sala. Kay kana manggong sala, sama anang kasuko, mao man og muulipon na nato, masuko mangyud kag kulatahon ka. Sa ato pa musugot pa ka nga ingnon ka sa sala, kasuki na. Awaya na. Amo away sa dayon ka. Nya karon kay di naman ka ulipon, si Kristo na may imong amo, abi sal mga pangag pa ka. Maingon ra jud ka, nothing gonna change my love for you. Mao na si Kristo, iyan ang ipakita, gikulata siya, gibudhian siya, gilansang sa cross, wa na gid siya masuko. Nganuan, di naman siya ulipon sa sala nga mao ang kasuko, din asad siya ulipon sa garbo, nagpalayo naman siya ana. Mao tong nakahimo siya paghigugma sa mga taong buangon, sama ng imong tupad. Lain na sang lingi. Ang di mo lingi, ulipon sa sala. Lingi. Ingna, di na ko magpaulipon nimo. Ingna. Di ko magpaulipon nimo. Ha? Kamong mga anak, ay magpaulipon na ng inyong inahan o gamahan. Nga magsige na magsugot sa sugo ana. Ay magsugot sa sugo ana. Sunda ang sugo os Ginoo. Nya unsa may sugo os Ginoo? Mga anak, tahura gyud og sunda ang inyong mga ginikanan. No na, inigingos ginikanan, undangin na ng cellphone dong, undang dayon. Nga naman, kay nitahod ko sa Ginoo. Ana. Dong, day, panglaba mo dito. Panglaba dayon. Nga naman, sugo gunis Ginoo nga sundo na ko akong mamagpapa. Nyaging nung kasi imong mamagpapa, animal man kadongoy. Ingnan ti kang panglaba, unsa man imong linabhan 40 maning laguma, lagom pa manis naong nimo. Amo katawa ra jud ka, maingon ra jud ka, mao ra ginay akong mabuhat ron sa pagkakaron pa. Ana, unsaon man na pagpaputi, tudlo ilang ko. Nya iya kang kasaban, amo smile ra ka, maingon ra ka, wapalan ko suguas Ginoo kay rang ilayas. Kaayo rang isibat aning balaya, may gani kay gisugo ko sa Ginoo. No ana dayon ka. Nya maingon din na imo mga ginikanan, mag-istorya-istorya man na dito ngano imo mong kasaban ganiya. Animal sa kestanan, sa tapulan kayo. Awar ko to yalinaban, wa mo toy klaro. Nya maingon din ka nga, ay sus tudlo ilang ko na. Nya maingon sa dayon, kabantay ka nga wa man ganito mo sukol nimo, mangito mo kusmo dang naong, sige mo lang tong smile, insya nakatama siguro nang buang-buang di man mo. Kuan. Wala siya kibaw nga nakatama gid ka tinuod. Natamaan ka sa grasyas Ginoo nga mao ang iyang gugma. Na siya. Lakas ang tama ba? Ana, lakas ang tama nimo. Tama sa gugmas Ginoo. Ana, stang nindutag mao kanay mahitabo nato no? Mao na mohari dayon ang kanang gitawag natog inigsuon nga gugma. Dili na ta maghatag og mga bati nga batasan sa ato isig katao. Kung mudot ning maong grasya natong tanan karon nga selebrasyon, pastilan ang atong Pilipinas munindot gyud ni. Kay dili naman magpatuyang sa ilang
garbo o sa ilang kahakog o sa ilang pagkabakakon ang atong mga leaders. Masulbad ang graft and corruption. Masulbad ang kaning lalis, panagdinumtanay aning atong mga politicians na kita ra ba mo gihimong murag ilang tawgon na nato og fighting field. Kita ra gibuang ba nila? Usahay mag-away-away na sila, pabor-pabor sa tanila, inigsunod na sang tuig, migo na sana sila. Kita ra gibuang ang mga animal diya. Nya kita sad sunod-sunod sa tanila. Nga naman, daghan man sad nato nga wa gyud magpaulipon sa Ginoo. Muna ato ni siyang himuon karon ang paghugas sa tiil sa mga apostoles o sa mga katawhan. Unsa man na siyang buhata, pagpaubos o pag-alagad. Muna'y buhat ni Kristo. Iyang gihugasan to mga tiil sa iyang mga tinun-an. Nya nireklamo pag ito si Pedro nga, adi ko magpahugas ni mo Lord. Og di ka magpahugas nako. Dili na ka akong tinun-an. Ang word nga gigamit ni Kristo, dili na ka akong tinun-an. Pasabot, iya ditong paagis pagtudlo ni Pedro, nila ni San Juan o uban pa, nila ni Santiago. Gitudluan day ni Kristo sila nga, hugasi sa nang tiil sa imong isig katao. Pag hinugasay sa mo sa inyong tiil, pasabot, pag alagaray mo. Muna, inighuman rosmisa, kuha sa mong planggana dito sa inyong balay. Hugasi ng tiil sa inyong kauban diya sa balay. Nyagdili gani ipahugas, ing na dayon, layas na lang dire. Yana. Nindot no? Di na mo magsinuguay, mag-alagaray. Nya unsaon man na? Matod pa ni San Pablo sa atong ikaduhang pagbasa, nag-ingon siya diri nga ang kining pan nga atong gikaon mao ni si Kristo nga gipikas-pikas, mao ni ang iyang lawas og dugo. Matag inom nato ani, matag kaon nato ani, atong gihandom ang presensya ni Kristo. Pasabot, atong gipuy-an ang iyang kinabuhi. Nga mao na ni siya atong himuon karon. Ighuman nato diri og alagad, ala, mangaon na ta Ginoo. Ighuman nato kaon, dad-o na nato si Kristo ngadto sa atong balay. Mao na kanang misa, mao ginay makahatag natog sustansya aron makabuntog ta sa sala. Di gani ka magsigig simba, maluya ang imong kalag, dali kay kang matintal sa mga sala. Bisag unsang klasiya sala. Basta magsige na lang kaog adto sa inyong balay. Mao nang kita ato sa ning suwayan nga magsige sa gitag simba. Nya inig simba sad, dili sa ka magsige lag tan-aw na nimba. Unsa may buhaton? Active participation. Unsa man pag-participate? Sabat-sabat kanta, sabat-sabat tubag, pero ang pinakanindot yun, mao gyud ang paghug sa kolekta. O ighuman palit pagin mog slat dias gawas. Nga naman, kanang kwarta, maunay yawa sa atong kinabuhi. Naroon na dias imong pitaka o sa imong bulsa. Nyagdi na nimo ihug sa sibot, ang yawa maoy magpuyo sa imong kinabuhi. Ug ihug na nimo tanan, muarinas pari ang yawa. Nya kay ang pari, iyang mo nang dadon ngadto sa Ginoo. Nya moingon nang Ginoo, i-distribute na sa panginahanglan sa simbahan. Adili na mahimong yawa kay matransform naman na into grace. Ana. Minus kay mo pagtuo sa akong gisulti. Ako lang ang gihimong ending para mabutang gina sa inyong nahuna nga niingon Diyos Kristo, dili mo pwedeng mo alagad og duha ka agalon. Di mo pwedeng magpaulipon sa Ginoo og sa salapi. Amo na ingon ko ihug gina sa kolekta ing na diha kang yawa ka.
Ano? Nawa, di ba kanang imong yawa, kalipay na sa pare. Kalipay na sa simbahan. Mura na siya. Nya, iguli ni mo sa inyo, naanad na ka nga di kay ka mahigugmas kwarta, dali sa kay kang kapanghatag sa inyong mga silingan, di na ka magsigig paningil anang utang, kay naanad naman ka, uy, maningil ta na, nga yawa man na, tanawa ng maningilay utang, tanawang mga naong. Kada bang maningilay yung utang ba, tanawang mga naong. Kakita na mo mga taong maningilay utang? Kita mo? O pa mo kita? Panid di. Awa, di ba? Gamay ra kay diferensya si yawa ilang mga naong. Kusmod ang naong, mo bitaw na kanang ilang paninglanan, mahadlok na nila kanang mga maningilay utang. Katong iyang paninglunon, magkabuang tog sibat layo pa na, manginani ato buta pumiro, kita na, so musimang na diri ang paninglanan. Nganuan, hadlok sila sa naong. Pero tanawan ng magsigig hatag, Ang sabi may tabo, dugo ko nas mga tao. Kinsa maroy dugo ko nog mga tao. Marcos Group, Duterte's Group, Pinklawans Group. Secret. May pag maghinugasay na lang tas tiil, mas maayo pa. Sige, ato na rong himuon ang paghimo sa seremonya sa paghugas sa tiil sa atong mga katawhan. So, ibutang usa nato ang mga lingkuranan, nya human ato dayong palingkuron ang atong mga nagpersonify sa mga apostoles o sa representative sa atong lain-laing sektor sa atong katilingban. Nya kamo mga tao tanawan ning ilang mga naong o angayan ba ni silang hugasan. Lingkod mo diha. Nya butangi og space in between. Na I can sit. Nya, sige na. So go diri Brad. Anhaan ang vacant seat diha. Tanawan ninyo ang atong mga sektoral, mao ni mga representative sa inyong atong kuan. Di hinuon gyud tanan, pero atong gipaningkamutan nga kuan gyud maka-represent. So kaming duha sa Father Bensi ang mo hugas lang tiil. Tuong tiil lang ninyo brad ha o sisters tong hugasan. Nga ay lamig patiri kon kuan kanan. Wa mo kauyon. Sige.
atong tagaag masipang pakpak, ang atong mga representatives. Salamat kayo. Daghan na mo ro grasyang nadawat. Sige, pwede na mo mubalik sa inyong gilingkuran. Hinay-hinay lang. Manindog. Mga igsuon, niya ng gabi nga wala pa si Jesus Patya, nakigsalo siya siyang mga tinunan o kini nagpaila nga siya nakighiusa kanato, pinaagi sa paghatag sa iyang lawas og dugo. Malaumon kita karon nga muduol kaniya sa atong pagpangamuyo ug moingon kita, Ginoo, dungga ang among pagampo. Alang sa simbahan dinhi sa kalibutan, nga magiyahan unta kita ngadto sa mas dakong pagsabot sa hingpit nga gugma ug pag-alagad ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Alang kanila nga anaa sa pangagamhanan ug kanila nga may gahom nga makaangin sa tibuok kalibutan, nga makasabot unta sila mahitungod sa Espiritu sa pagpasakit ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Alang sa mga gitintal, nga maligon unta sila pinaagi sa panigingnan ni Kristo sa pagkamatinud-anon ngadto sa Amahan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Alang kanatong tanan, nga sakop ni ining maong katilingban, nga kanunay unta kitang magpakita dinhi sa atong kinabuhi sa Eucharistikanhong gugma ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Alang kang halangdon Teofilo kamumot, nga isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Alang sa mga proyekto dinhi sa tong simbahan, pinaagi sa pangama o pagiyan nila ni Santiago Apostol o San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa tong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa tong simbahan, nga mihatag og pinansyal o lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghang pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Alang sa mga nangamatay, nga ang sakripisyo sa Eukaristiya, magdala unta nila ngadto sa kinabuhing dayon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Makagagahom ug maluluyon nga Amahan, nga naghatag sa imong bugtong anak, aron maluwas kami gikan sa sala, dawata kining among mga pagampo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamulan, alang sa pagdayeg-pagimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, itugot ka namo ang masubsob nga pagsalmot sa misa sa angay nga paagi kaysa matag sa ulog namo sa handumanan niining halad gihimo ang buhat sa pagpanubos kanamo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Siya mao ang matuod ug tunhay nga pari nga nagtukod niining sakripisyo nga walay katapusan. Gihalad niya ang iyang kaugalingon nga biktima alang sa among kaluwasan o gitudluan kami niya pagbuhat niining halad alang sa iyang handumanan aron sa pagkaon namo sa iyang lawas nga gihatag niya kanamo kami mabaskog ug sa pag-inom namo sa iyang dugo nga giula niya alang kanamo kami mahugasan ug mahinlo ug busa uban sa panon sa mga anghel sa langit magasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santos gayud ikaw, Amahan, o gidayeg ikaw nga makatarunganon sa imong mga binuhat, pinaagi sa imong anak si Hesukristo among Ginoo, ang tanang kinabuhi, tanang kasantos, nagagikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon, nagatigom ikaw og mga tao alang kanimo, aron ngagikan sa silangan hangtod sa kasadpan, o sa kaputli nga gasa ikahalad alang sa himaya sa imong ngalan.
Busa amahan ania kining mga gasa, himua kining balaan pinaagi sa gahom sa imong espiritu, aron mahimong lawas ug dugo sa imong anak nga si Hesukristo among Ginoo, nga misugo kanamo pagsaulog niining misteryo. Nianang gabii nga siya gibudhian, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo og midaig, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab og midaig, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Gini ang misteryo sa pagtuo. Amahan, sa paghandom sa kamatayon nga giantos ni Hesukristo alang sa among kaluwasan, sa iyang mahimayaon nga pagkabanhaw ug sa iyang pagkayab nganha sa langit, kami andam sa pagsugat kaniya sa iyang sunod nga pag-anhi, nagahalad kanimo nining santos ug buhi nga sakripisyo dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kahimot ipagsudong kining halad sa imong simbahan, dawata kining biktima, kansang kamatayon nakapahiuli kanamo nganha kanimo, itugot nga kami nga gialimahan sa iyang lawas ug dugo, mapuno sa Espiritu Santo ug mahimong usa ka lawas ug usa ka espiritu diha ni Kristo. Himoa kaming halad nga tunhay alang kanimo aron makaamid kami sa kabilin uban sa imong mga pinili unas tanan uban ni Maria ang inahan nga walay sa Dios uban ni San Jose ang bana uban sa mga apostol mga martir uban ni San Vicente Ferrer Santiago apostol o sa tanang mga santos nga among gisilingan nga motabang kanamo pinagi sila makanayong pangaliangan kanimo. Itugot amahan nga kining among sakripisyo nga nagkapahuli kanamo ganha sa atong panaghigalaay makabadangat sa kalinaw ug kaluwasan sa tibuok kalibutan. Digo na diha sa pagtuo bahigugma ang imong simbahan nga nagapanaw dinhi sa yuta. Ang imong sunugoon si Leo among sa tong papa, si Alberto mga arzobispo ug ang tanang mga obispo uban sa mga pari sa tibuok mong katawhan ngay mo gitubos. Patilinghugi amahan ang mga pag-ampo dining imong katawhan nga niya karon sa imong katubangan. Dugtunga diha sa kadait ang tanan mong mga anak
nga wala man naghiusa dinhi sa tibuok kalibutan. Mapuanguron, padiuna sa maghiharian ang imong maigsuon nga nagamatay, ug ang tanan nga imong mahigala nga biya nining kalibutan. Nagalaom kami nga dinha, magtagamtam kami, kanunay sa imong himaya nga wala na'y katapusan. Ikaw nga naghatag kanamo sa nambutang pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pinaagi kaniya uban kaniya og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit ng amahan ginamit ang mga pulong ni Hesus Kristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos.
Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, di ako angay nga mokalawat kanimo, apan pamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Dios nga makagagahom, nakadawat kamig bag-ong kinabuhi, gikan sa panihapon nga gihatag kanamo sa imong anak, dinhi sa kalibutan.
Mabusog unta kami sa pagkaon nga imong ihatag kanamo, dinha sa imong way katapusang gingharian, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Manglingkod, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa Dios non nga kalig-on, divine strength. Nga mahitabo ra ni kung magsigi gitag kaon sa lawas ug dugo ni Kristo, unya ato sa himuon ang paghugas sa tiil sa atong kaigsuonan. So salamat sa nialagad nato, nihugas sa atong mga tiil, ang atong naasgawas, ang atong kapulisan, ang atong LGU, mga barangay tanods, ang atong mga PIMAG, ang atong Eucharistic lay ministers, atong mga ushers and usherettes, ang atong love offering assistants, atong parish personnel, ang atong mga PYCC, SOCOM, IT, ang atong sacristans, lectors, salmista, ang atong mga representative sa sektoral, ug ang atong mga apostoles, sige sa niro silag panuroy ngadto sa mga balay, wapay napaakas iro ani nila, sige nilag soroy. Unya ang atong mga atong choir, grand choir, nga bag-o pa gini silang nag-practice. Pero ang sa inyong paminaw, okay na? Wa may tingog, sorry kayo, wa silang tingog. Okay ra, nindot rag tingog sila, bate. Anak yun, kay aron madasig na sila kanta. Niya, ang ato sad nga nihimo kaganiha sa formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers, nga sila si Mr. Joey and Mrs. Geraldine Reynes and family, sila si Mr. Rothschild and Mrs. Yelibeth Lau and family. Kanilang tanan, masipang pakpak sa pasalamat. Salamat kayo. So, inighuman aning misa karon, ato nang himuon ang pagdala sa kaning atong body and blood of Jesus padung nang adto sa atong altar of repose para sa atong hangtod sa alas 12 nga pagvigil. So hapit namang alas 6, siguro mga 7 o'clock or 6 o'clock, 7 o'clock in the evening, magsugod ang ato sang pagpangumpisal dinhi sulod sa simbahan. Muna nga watay i-allow nga mag-Via Crucis dinhi o mag-loud nga prayer sa sulod simbahan. Adto ra sa gawas ang Via Crucis, adto sa mo pwede makakanta-kanta didto kung gusto mong mukanta sa gawas la simbahan. Ang muso dinhi mag-vigil silent prayer. Ato sang pasalamatan ang namalit natong slots. By the way, ang atong slots kutubra ni karong Sabado Santo. Wala na ta ini ka Easter Sunday na natay lain nga fundraising nga pamaagi. So, panapos sa inyong slot, palit mog daghan. Nya mo balik ni hangtod na ni sa pista pohon July 25, July 26, mo balik na sad ang atong slot. Gikan karon Domingo hangtod July 25, lahi sad taog fundraising. Abangan ang susunod na kabanata. So muna nirong atong update sa atong slots, ang atong grace niabot nag 190,809 ka slots ang atong halin, nya napay 509,191 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge, 345 na ang atong nadawat. Nya ang atong
Protection and Prosperity of Santiago de Compostela or PPSC Part 2 para ni sa atong nagunang mga projects karon. Ang atong halin niabot na og 16,779 ka slots na 513,221 ka slots nga available tag 100 pesos per slot. Nani 163 slot challenge nga tag 16,300, 13 kas challenges na sad ang atong nadawat. Ang atong Divine Powerful Response or DPR para atong ihimog mga balay para niatong naigo sa typhoon nga Tino. Ang atong slots niabot nag 57,155 tag 100 pesos per slot nya equivalent ni siyag mga 80 kabalay nga mo budget og tag 75,000 more or less ang kada balay nya nakahimo na ta og 18 kabalay out of 80. So atong pakpakan ang namalit natong slots. Salamat kayo. Ang nag-una natong mga projects karon nga gisigihan nagtrabaho, una ang atong bell tower kanang naa diha sa babaw, makita man na ninyo no atong bell tower. Kana makita na sa screen. Unya ang atong Adoration Chapel. Ana, murag mao sanay mahitabo unya anag mahumana. Nya ang atong bag-ong CR diha gyapon ubos sa bell tower. Makita sa na ninyo nga mura masag simbahan ignaw ang atong CR. Basig ana mo manimba diha. Unya ang dako natong project sa likod ang atong Apostolic Activity Center. Mo na yang naong mura sag simbahan no. Pero kuha na siya, mura na siya og dako nga activity area. Okay mo ana? Di mo palit og slot unsaon na pagkahurot. So mo na atong project nya naapata diha himuon nga kanang atong atubangan ato nang himuon diha nga parking areas ang diri sa pilar o diri sa pikas, pero ang pikas specified na diha for mortuary diha sa pikas. So parkingan na para sa mga patyonon og sa naay patay ang diri parkingan sa manimbahay. Nya karing likod para na ni sa access diha nga di masuod aris likod mo parking og sa mga dunay event diri sa loyo. Mo nay atong kuanya. Kani atong mga bangko ato paning ilisan siya nga manindot-nindot. Nya ekspanan pa ni nato ang atong simbahan isig kakilid. Nya do na patay pangandoy nga i-renovate og usboning atong ceiling og ang ato diring retablo. Na atong pangandoy niya tingali mga matay ng uban ninyo mauna pa ni nato mabuhat niya doon na pagipangandoy nga basin o ipa-aircon nato ang atong simbahan aron nga di na gyud kasod ang mga langgam. So imo kibo nga nato diyang ipamutang mga net ha aron ma-minimize ang mga langgam diha. So kani mo ipangandoy nato nya natay mga fundraising ni aning taliwa sa kakrisis sa panahon atong himuon ang fundraising. Pero bisan unsa ka krisis basta naay Ginoo naagyoy abundance. So kamong tanan nga mo tampo sa ato dinhing fundraising, you will experience the abundance of God. Pareha gud dito sa disyerto, ang mga Israelita dito sa disyerto. Ang disyerto way makaon, way mainom. Pero abundant kay sila sa pagkaon, abundant kay sila sa tubig for 40 years nga naglakaw-lakaw ra gid sila sa disyerto. Nga naman kay kuyog Manila ang Ginoo. Mao sad na ang ato dinhing kinabuhi simbahan. Ang atong mass wedding nga kinahanglan tag additional nga mga napatay mga slots sa couples 163 atong target, 82 pa ka couples ang na-register karon. So naapay mga 81 ka mga slots available. So kanang nagpuyo-puyo tabangi gid ninyo nga makakasal labi na sa atong mass wedding kay libre ni tanan. Pliti ra gyud og love offering ini kasal nila ang ilang obligasyon.
Pero tanan nga processing o uban pa libre na. So anogon kayo. Kana ra bang nagpuyo-puyo mga igsoon bisag kung saon pa na nilag simba, dili man na sila kakalawat kay daaman sila sa sala, di sana sila kakumpisal kay di na sila matagaag absolusyon kanang nagpuyo-puyo o kanang civilly married. Kasal gyud maoy makasulbad sa ilang sala. Nya ang atong schedule sa confession karon alas 7 mag-confession ta hangtod mga alas 10, alas 11 gabi. Unya ang ato sad nga ugma na nasad tay confession alas 9 buntag hangtod alas 12 sa udto. Nya alas 12 udto hangtod sa alas 3 7 palabras online. Unya alas 3 magsugod sad ang atong Veneration of the Cross nga celebrations. Nya inighuman ana ang atong foot procession libot sa atong prosesyonan diha nga mudangat sa mudagan sa mga 1 hour and a half. Unya ang atong tiniblas ugma alas 6 sa buntag kaning pag-ampo na sa simbahan alas 6 magsugod. Unya sa Sabado Santo alas 6 gyapon magsugod. Nya Sabado Santo nagyapon tay pangumpisal alas 9 sa buntag hantod alas 12 sa udto. Pero wala na tay pangumpisal sa hapon kay ato namang andamon ang simbahan para sa atong pag-celebrate ikagabi sa baptism of new fire and new water. Nya naasad tay pagpamunyag sa mga dagko, adult baptism ini kagabi sa Sabado. Nya ang atong sugat alas 4 sa kadlawon sa Domingo, nya mosunod dayon ang misa, simple ang atong sugat. Nya mosunod ang misa, wala na tay misa sa alas 6 sa buntag. Ang sunod nga misa alas 8 na, dayon alas 10, nya mo na to alas 3, alas 5 og alas 7 sa gabi karong Easter Sunday. Tanawa lang niyo sa itong mga schedule diha, naaman na diyas gawas ang atong mga schedule. Nighuman ron aning akong mga pahinomdom, wala na tay final blessing, moderitso na ta sa pagdala ni ining consecrated ang kaning body and blood of Jesus ngadto sa repose. Nya ang atong buhaton mangluhod ra og sabat lang ta choir sa ilang pag-awit. Son, we
O sacrament most holy, O sacrament divine. All Praise and all thanksgiving be every moment thine. Our Father in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women. Blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine. All praise and all thanksgiving be every moment thine. Our Father in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women. Blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine. All praise and all thanksgiving be every moment thine. Our Father in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen.